Pai, tabay. Ligo na sa tabay. Hi guys! Hi! Wala lang. Abota may, alright. Hi. Uy, si Kuya Jay. Okay, feeling, pabili na lang ako diri. Sunblocks ako. Simba! Ah! Since na sunburn mo ko, nag-rush guard na lang ko. Ikaw, Rosby? Wala ka. Muligo ko, hindi. Marag delay na siguro kung muligo. Ako rating photographer nila daw. Rating picture. Wow, guys. Nice kayo, guys. Ligo sila. Kanilang was the plane, magpalandong. Ligo sila. Nagdodua ba kung ligo ba ko or di? Ligo ko or di? Pero classmate ako mag-LinkedIn eh. Kasi tayo mag-dive piece. Okay, masuot na jugoy. Okay, manaog na gyud ko. Magawato! Niligo lagi ko guys, ano de ko. Sunburn lang kay ko guys, pero at least sunblock ko, naka-rash guard ko. Unsa pa ni Lahong kay tope. trato ang kuan ay trainer sa swimming. Kadutan ko muligo kay murag di ko ganahan nga masamo lang sunburn. Aka na ang video na nai camera. Instagramming. 1, 2, 3. Sinsya yung tingog guys. Sinsya yung tingog kay. Sigong inom mo chlorine good dito sa Argao. Ang dapat akong tingog. Oh my god. Hatubiyo po. Jukay Bosay! Break time. Ngaon sa may kadiyot. Pizza guys, magkuhan sa may. Mag-perform sa may. 1, 2, 3. Hi! 1, 2, 3, go! Ano to siya guys, thank you for watching sa mga performance. Kaya di ako mga kauban, I forgot to tell you. Ako aning mga choir mates, lahi po tong last time na akong kakuyog. Water slide. Right. Nasa ligamay nga very small water, wala ka ba 1 feet guys. Murag half feet rin ni siya.
Tala. Ayan, T-Pipes. Hello. Alright. Mga kupot ako eh. Hinahinay lang ako eh. Hi guys! Naman! Guys! Guys! Uy, bad! Hi guys! Hi guys! Gori lang, gori! Ay, katong na katong pasagi ka ulang ko gabi eh. Kategori. Part sa lawas, part sa lawas. One. Ako makutana mo. Part sa lawas. Ay, ako. Kibano ko. Unsa man oy. Sige. Pag wala na may sagusa nga part sa lawas. Oh, Exact ano may sulti lagi. 1 2. Sabi. 1 2 Sige. 3. Go. Unsa dapita nga na ibuog? Bala. Yo ba ka julis? Wala ay. Naman. Uy! Kadiri yan atuloy. Lugar. Anong lupod? Ay, butang lang. Dagko nga butang. Dagko ka butang. Dagko ka butang. Basta, dagko. Okay, 1, 2, 3, go. Isa ka butang, go. Isa ka butang lubog. Manay! Okay. Dito bag. Rice cooker. Color. Color. 1, 2. Color ka, 1, 2, 3. Kung sa'yo color sa'yo mo ito. Color lang. Ali. Black. Picha, balik sa dakong slide. Ganahan pa ko. Check. Hi. I'm now sliding.
Hello, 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 hello. This is the moment. Hello, hello. Bye, set. Puyo tayo. Nangundang na may kay kabantay mi nga dili mo na mga fish. Nakabantay mi nga mga hype beast. Dili mi nami mga hike beast. Siya ba yan? Lami. Mission ko yan, lami. Kailis ako, yay! Undang na ako guys. Surrender na ako guys. Balik sila ligo eh. Okay, pakita ninyo sa ko experience dito sa Villa. Dili nga pool guys, mo na 8 feet. Tulo ko bukas slide. Tira ako hapit na lumos. Bata pa ko ato. Then, ning slide ko, wala may kibaw nga 8 feet di ay nalumos ko. Moto, naluwas ko. Ito siya guys. Manang MMK. Hi guys! Jake! Birthday man mo mo, sabi mo kasulti. Thank you sa first vlog na nakabot ko sa 8. Hindi na ako, guys. Adrian, sa nakabasa ni Cyril. Hi! Nakasa siya, nakasa. Siya nagbasa ni Cyril. Si Kuya, ito Oh, yan. nabasa.